Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumara ni San Lucas. Unya, ipatawag ni Pilato ang kadakuan sa mga pari, ang mga punuan o ang mga tao, o giingnan niya sila. Inyong gidala kanako kining tawhana, ug miingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tao. Giimbestigar ko siya dinhi sa inyong atubangan, apan nakaplagan ko ang dili siya sad-an sa bisan unsang mga daotang butang nga gisumbong ninyo batok kaniya. Apan misinggit ang tibuok pundok sa mga tao. Patya siya, si Barabas maoy buhii, ilansang siya sa krus. Nagpadayon sila sa pagsinggit o kusog kaayo nga si Jesus kinahanglan gayud nga ilansang sa krus ug may lampos gayud sila sa katapusan. Sa pag-abot nila sa dapit sa gingandag ang kalabera, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal, ang usa diha sa iyang tuo ug ang isa sa iyang wala. Unya miingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Palihog ang lingkod.